Mayang gabi sa matag usa, mayang gabi sa tanan natong mga kaigsuonan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. Mayang gabi usab sa mga nag-join sa atua online niining panagtigom alang sa mga pag-ampo ug mayang gabi usab sa mga kaigsuonan nato nga Cebuano speaking sa Herald of Grace Covenant Bible Church dinhi sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Welcome sa ato ang panagtigom alang sa pag-ampo, pero sa dili pa kita magsugod sa atong mga pag-ampo, mamalandong una kita sa pulong sa Ginoo. So this is a short devotional message nga atong pagakutluon gikan sa Psalm chapter 34 verse 1. And I believe na sa screen nato ang atong bersikulo, no? Psalm chapter 34 verse 1 ang giingon dinhi, I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Hinaot nga panalanginan sa Ginoo ang humubo nga pagpamalandong sa iyang pulong ning takna sa kagabihon. Now, dunay mga times, mga kaigsuonan, nga dali ra kaayo ang pagdayig sa atong buhi nga Dios. Nagay mga panahon nga sayon ra kaayo ang pagdayig sa atong Ginoo. Tungod kay wala kitay problema, nindot ang dagan sa atong panginabuhi, walay nagkasakit sa atong pamilya, walay mga namatay nato nga parinting nga atong gikaguol kaayo sa nga tanan. So niana nga mga higayon, dali ra gayud kaayo ang pagdayig sa Ginoo. Sayon ra kaayo ang paglitok sa I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Apan dunay mga times nga bugat kaayo ang atong mga kasinatian. Nagay mga times nga mura og gapatong-patong ang atong mga problema, mga kaigsuonan. Punan pa sa ato ang panglawas nga dunay mga balatian. Punan pa sa mga panagbangi sa relasyon sulod sa atong pamilya. Unya atong giablihan ang atong Biblia, unya atong basa kining Psalm chapter 34 verse 1, murag dili ta kapadayon og basa ba kining giingon nga I will bless the Lord at unsa man at all times, nga sa kamulong nato nga kasinatian bugat kaayo ang atong pamati, bugat kaayo ang ato ang kahimtang, mga kaigsuonan, makaingon ba gihapon ta nga I will bless the Lord at all times. Mura og nindot kaayong i-revise ang Bible ba nga moingon ta og I will bless the Lord at some times. His praise will be on my lips on certain days. When the sun shines, when everything is going on fine in my life, I will bless the Lord during those times. Pero dili nato trabaho, mga kaigsuonan, nga i-revise nato ang Bible. Dili nato trabaho nga atong usbon ang nakasulat sa Biblia. Ang atong trabaho, atong i-align ang atong kaugalingon sumala sa standard sa pulong sa Ginoo. Ang standard sa pulong sa Ginoo, whether nindot ang atong kahimtang, hapsay ang atong kahimtang, mga kaigsuonan, or nakasinati kita og mga kalisod, mga problema, ang standard sa Biblia, atong dayigon ang atong buhi nga Dios sa tanang higayon. That is one of the indications nga lalom ang atong pagkaila sa atong buhi nga Dios. That is one of the indications nga kita mitubo na sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Remember, dili gusto sa Ginoo nga mahimo kitang spoiled nga mga anak niya. Naagyo times nga iyang itugot, iyang gitakda nga makasinati kita og mga pagsulay sa atong kinabuhi aron kita padayon nga mutawag kaniya ug muyangungo kaniya ug mudayig sa iyang ngalan. So, dili nato trabaho nga atong i-revise ang Bible. Di gyud nato usbon kining nakaingon diri nga I will bless the Lord at all times. Ang atong trabaho, ang atong business, atong i-align ang atong kinabuhi sa standard sa pulong sa Ginoo. Ug ang standard sa pulong sa Ginoo sama sa giingon sa 1 Thessalonians 5:18, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Or sa atong teksto karon, I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. So whether in good times or in dark providences,
Dili nato usbon ang Biblia, musalig kita sa Ginoo, mudayig kita sa Ginoo. Mo kitoy gibuhat ni Job nga wala siya mi dayig sa Ginoo sa good times lamang, kundili sa bad times usab, to the point na nga bisan pa ang iyang wife, ang iyang asawa, nagatuklod kaniya nga tungluhon ang Ginoo, pero iyang gibadlong ang iyang asawa ug padayon siya nga nagadayig sa atong buhi nga Dios. So it is our business to bring our lives up to the standard of the Word of God. So we must learn to say Psalm chapter 34 verse 1, just as it is written, mga kaigsuunan, I will bless the Lord at all times, His praise shall continually be in my mouth. So kinahanglan nga dayigo nato ang Ginoo sa mga ngit-ngit nga mga higayon, mga bugat nga mga higayon, as well as sa mga higayon nga hapsay, mga kaigsuunan. Kinahanglan nga makatuna nato nga dayigo nato ang atong buhi nga Dios, taliwala sa posibleng kasakit nga atong masinatian ug atong nasinatian siguro sa kamulong karon. So ang pangutana, nakakat-on na ba kita niini nga leksyon? I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. So hinaot nga nakigistorya sa matag usa ka nato ang pulong sa Ginoo pinaagi niining short devotion. Magampo ta, mga kaigsuonan. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo nga tudluan mo kami nga dayigon kanamo sa tanang higayon, nga dili selective ang among pagdayig ug pagpasalamat kanimo, nga ay harami mo dayig ug mopasalamat kanimo sa mga hapsay nga panahon sa among kinabuhi, pero sa mga bugat nga mga panahon amo kang kalimtan or mangluod minimo or amo kang pasanginlan, Ginoo, tabangi kami ug pasayloa kami kung amo na kining nabuhat. Hinaot nga hatagan mo kami og tinuod nga paghinulsol ug hatagan mo kami og lig-on nga pagsalig kanimo nga taliwala sa posible nga kapugaton nga among giatubang pareha ni Job. Amo ikaw nga pagadaygon ug among ibayaw ang imong pangalan. Salamat o Dios ug tabangi kami sa pagpadayon karon sa mga pag-ampo. Nagtuo kami nga ikaw ang Dios nga mutubag sa among mga pag-ampo, sumala sa imong kabubuton. Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, says you, O God, through the Apostle Paul in Philippians chapter 4, verse 6 and 7. So tabangi ang imong mga katawhan karon sa pag-ampo ug pagbayaw sa imong ngalan, ug tabangi kami nga moampo nga adunay confidence sa among kasing-kasing ug adunay gayud pagsalig kanimo. And this we pray in Jesus' name. Amen and amen.